presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa talang mga kasama mga kaigsunan, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Claudio. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang ato magtatampo si Claudio. Matod pa, wa ko na pagmahay maguna. Magsunod yun ko no na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pong pagmahay. O kung nga nung nahitabo ni no, ano nga akong problema, bebe. Naniyor ako pagsugod ng tanan, ha? Bye, Dro, dali, bye. Sige, Kanta-kanta to. Bro, kada buntag ari gid do ha kay magkanta tagay. Bahala naglayo kay lutupan daghan sa kay kag pasit libre sa kakaon mo. Si Kuya Arnold, di ba? Okay. Galiste, di ba? Oh na. Oh, sige na So, ga. si Idol, si nagpaminaw ng DWH people. Di ba? Idol Galiste. Okay, ari. Kanta na. Ano? Ari. Ato mo tang intro do. Ano? Ay. Wana ko'y paglaom. Ito, barang-barang gusto ng gabi. Ay, larga. Ay, pasok na diris ko. Kana. Diha. Okay. Wala ko'y paglaom. Okay, larga. Kana. Larga. Karong wala. Okay, larga. Okay. Sakto na. Asa ko pangita. Kana. Ang banag-banag sa tungang gabi. Kaping matapang. Kaping Kaya mo matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay. Nindot ka na imnon diha. Uy. Play coach! Kung ni kumparing Play gamahanan. coach! Gamahanan ko kumpare! Dili! Pre, bilang ko pre. Isa no ko Anak, bigyan na. konsulting dali. Dali, pero nabasa naman ko yung muna-una nga. Imugi ko pasudlon. Amo na nindot ka matasan. Nindot ka matasan. Maibawaan na ni mo ang imo sigataw nga pasudon bakag di. Kanang imo nindot ka na. Ako pa? Skang biliba gina ko ni mo. Nabasa ni mo akong utok, no? Uy, ako pa. Imong gani kong pakanon ron. Tungil. Isiga. Sa. Tagan na sa di mo. O sa kita di mo sa kong pananaon ron, be? Nga, imo kong dadon sa iyong suod, kay imo kong pakanon. Askang ilgiga. Di uli ni Pedro kayo ikaon. Tagan ko, pre. Tagan ko. Diha na yun ko believe di mo. Tanan yun believe na yun ko di mo. Unya, ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong pa imnon. Kana grib! Grib! Kaya na askang. Ang inom, pre. Kita ni mo, pre? Kita kayo sa akong pananaw, pre. Wala na ko masabi sa'yo, Parinonoy Tabar. Tibor ko, pre. Hindi ko tabar. Tibor taon ko. Parinonoy Tibor.
Tibur tong. Bitaw pre, salamat kay pre nga imo ginang ihatag nako pre. Thank you pre. Thank Ay, you. problema daw eh. Noon sa murag tag di ko pare, pre. Pare nunoy tibur ko ganon. Paita sa na pre. Tibor! Oy. Pauli na! Mari, pre. Wapat ka magkapanglababuan nga ka. Ay, Rida. Ibo asawa, pre. Palambon ka. Tibor! Ay. Saan magpakulatan ka? Awarang Apre, kaya. muli sa ko kadiyot kay kung natahong ko ni Ah, kami. sige, Kadiyot pre. bukod sa ito. Kadiyot pre. Porbida, bugutan siya eh. Uy, klaro, mananaw di pariwa katagan. Ay, say, Radyo. Tay? Usama na. Usagot kan laki hadawa jo kay planong manarbaho. Bida sa dang istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Nananas, utok, daan, nanana. Pero ang pagpangita mo iwa. Ay, hanggaw ba yan mo panarbaho eh? Para makatabang po ka sa atong kalisod. Dili kay magsige ka lang higda-higda niya. Ay, sa tatay sa doy, bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda tay? Reklamo ang lidang uban niya musigig lingkod. Sakit ko no kayong lubot, porbida. Nya di yung barog, ito tuyok ng lingkuranan. Asa mo ito higda? Hello! Ah, Ito bagra-bagyo ka na hari. Labayon to ka ng katrero, no? Ha? Di ko muna kay balik di ka kilo sa man, ha? kining, tay, kuan ba? Ay, kining ka-high blood tay, noon sa mga taon kay. Don't worry. Karong umabot ka adlaw, mausab na ang tinawgan sa mga tao diha nimo. Dili ka na punso, kung dili, ikaw na si Don Ponso Bilato. Ay, nanasad. O, say, one bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka. Tay, gusto kang abroad ko? O, say, ha? Gusto ba kang abroad ko? Asa ka magkuno mo abroad? At o si Amerika. Sa? Muadto ko si Amerika. O sa Amerika, ha? Pataka ka malawit. Tuga-tuga ka abroad niya, di ka ka maumulitok sa lugar. Dili na Amerika. O, sa? Rabay kang nanabang. Amerika. Tatay sa doon. Dili na Amerika. O, sa? Amerika. Amerika lagi. Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika! Ay, ingon nga basta mo abroad ka nga to dito sa Amerika, naon ka pagsulti Islam na, Amerika. Tuga-tuga nga I'm tao. going to America. Hello! Nunso. Tuga mo tao ka, Claudio. Ay na lang pang-ambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan, tagak na ka. Sa matang grado ni mo, bugo mo ka tawag in English. Oh, bida, grabe naman sa in English. Kantahan natin ka, come on. Tit. Tapos pinrote. Hello! Kamaw ka daing mo in English. Try me, tatay. Try me. Try di ka karno o makasuwe ka sa kungkumo, Claudio. Singi lagi ko, may bawo ka kaning mong anak taon. Mayon dili ni basta-basta, may naman English. Bugiro, bayas ka guwang. Oh. Bantay ko testingan lang, ha? Oo, go ahead, kaubas natin. O sa? Padayon ba, go ahead. Mamatay ka, mahal ko kamatay mo buhaga ka, eh. Gusto ka mamatay ko, Claudio? Ay, may problema tayo, Isos. Bantay ka, go ahead. Hello! Mag-uwihid ka karon. Sige. Try me, try me. Bantay ka. Try me. Si Piat gani ka karon, lumpim yun ng kaldero sa imong na manggawa ka. Ay, sos. Stoy, mabinaw. Unsay in English sa kamot. Uy, bisik mo na tayo, bisik. Hand. Ay, ha? Sa tiin. Bisik nga po na tayo. Fit. Naunsa ang taon kay fit. Mauna, sa'yo na. Bisik naman taon kay na taon na yun. Well, iso na tayo. Bebe. Aritas English, unya binisaya, ha? Sus, balihon. In English na bisaya? Oo. Sambot. Pinakabisik. Bugiro yun ni ka na. Bisik kay na. Uy, naunsa. Mantay bitaw ka karon. O sige. Unsay binisaya sa ayis. Kabisik. Kuya taon na taon tayo. Uy, mata! Sa nose. Ilong bisik. Sa tang. Diyos! Ay, sakit ato. Sabi niya ng tang, di ba? Diyos mo na? Oh, basic. Nakonsensya ba taon ko sa kong tatay? Kaya nga kong tatay ko, gusto na yun kayo siya mo pahuway ba?
Dili pa wise tayo na. Pero di na siya makatrabaho. Mao na gusto ko, gusto siyang makita na kong trabaho. Pero ang tinuod ng gitabi ako, pero listen man. Pero nakakita ko laing paagi. So, yung Sara, asa ka ba, Claudio? Kapustura o bayani mo, insert pa. Ay, Elis. Kabayag Elis ka, kontrakto tay. ka nag-ghost project. Ang ngita ko trabaho, tay. Uy, milagro. Di na bilagro, tay. Dugay na kung gusto mo kitang trabaho. Uy, Yosa, o sa maganong trabaho ang gusto ni mong sudlan? Kusinero, tay. Kusenero? Di ka magani ka maumulo to bisang itlog. Bida. Ganito, tay. Pero karon basic na kinanako ng mga trabaho ay nana. Nasad ng basic ni mo. Duklong to manoong kakaroon na awaron. Tay. Napatudlo ko sa kong amigo. Kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako. Usar giwan ako. Kamahuwi, tay. Kanang paglungag kanon. Kuwang gulp mo! So, tay. What's going on? Shout out! Ingat, tay. Ingon ko hilop! Sakto ang English, tay. Hindi tao na shout out tayo, oy. Usa mo na yung sakto mo na. Dili na shout out. Unsa na day ka karon? Vlogger na ka, ha? Kung dili shout out unsa man di ay. So, shut down. Hilop na, Claudio eh. Basta kay naro interview na ko tay sa maabot to among manager. Soy. Sultihan ka, Claudio, ha? Dili itaw na lalim ang mamahimong kusinero. Itaw na sila'y training. Ay, so, basic na tayo. Sa'yo na kayo na. Ikaw ang malabayan tamo tukaning ako kumo ba? Awar mo, awar na. Anong sa mga taon kayo? Hebla naman taon kayo ka? Anong sa mga? Wes, testing ang taga kon makapasad baka sa pagkakusinero. Bebe. Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange inig kaluto. Kasayo biya na bisik man taon kayo na. Usaw lagi! Isog ba? Noon sa... Isog ba mo orange maghihapon na? Paikon man! Ikaw ang gulbin. Sayay! Sayoy! Gusto, wala ko ilang choice. Para masinso mo dato ko. Gambito na lang yun ako akong kagwapo, ha? Nakas ilong wa ko'y laing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. Kinahata silong. Mauni nga akong kagwapo. Kani. Pakaruing noon kong kwartahan ko. Aron mabingwit akong mga bay nga mga gwapa. Kwartahan pa. Kay maibog na sila na ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. Kanahan ni kadingay. Perbida. Muriak man nagsulti na ko gwapo ko. Hilom diam. Ihaon tarong ka. Power ya! Okay na kaya ko postura. Nako kaya nga akong alahas ng pangsulob. Nya naay kwarta. Nya gold plate na akong alahas. Murag ka din na si Ro. Perbida. Hasta akong mga tudlo. Pulos dunay mga dagko kayong sing-sing gold plated yapon. Hasta pa nga akong kumagko, may sing-sing pa. Syaro, di mabingwit ako mga dagkong isda ni. Anay lang kastinahan. Murder lang una ko. Mag-inom-inom ko. Excuse me? Yes, sir. Usay bugnaw ni Budi, ha? Ang urgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa. Bida to nga na. Rose Pedro na, hangol kay 16 anyos. Bida. Maayo, na may coffee? Na, ma'am. Ay, kasiksi. Kadagang gilas. Pero dili lang pa. Pero bahala na. Kini mo akong ipagita. Na, ma'am. Sa may gusto mong ibutang, black sugar? Naday black sugar. Naaman gani brown? Oh, di I know. Ay, ka na lang brown sugar. Okay. Ako asad, dong, ako asad. Katong bugnaw, ha? Bisan unsa nga bugnaw. Excuse me. Yes? Murag, nakamayong ko ni mo da. Nakamayong ko sa yung face. Familiar kin ako. Murag, nagkailan ta. Ha? Diin man? Murag sa kuwan. Yan na. Diin ba to, ha? Akadit ako sang hinumdum man, ha? Hala, ako sad. Nakamayong ko ni mo, sir. I think murag dito sa bangko ka to nagpailis kog check, eh. Oh, yes. Murag yun. Okay, actually,
magatuan mo sa kus bangko sa Metrobank. Kay adto ko dito mag-withdraw ko cash taon. Kay dili mo ko ganahan mo lakaw wa ko idang cash. Pero kung wag ko ka withdraw kay you know naman it's Saturday siradong bangko karon di ba? Mao ba, sir? Tagbila man sa withdrawon nimo sa bangko, sir, kada adlaw. Well, actually, kuan ra, ginagmay ra kay panggasto sa mga tao na ko kada adlaw. Tag 50,000 50,000 kada adlaw ra. Hala no, datua da ini mo, sir, no? Dili kayo. Oy. Ay, mo na mong coffee? I mean, ang akong coffee, dong? Miss, ako rin bayad na mong coffee. Ako rin bayad. Ay, sir, ayaw lang, sir. Ako lang. Di ara akong bayad, dong, oh. Uy, kadako ani, miss. Wa ko'y kasukli ani. Wa kay gamay-gamay diha. I-apel na lang sa dagang, sir, para masensyuan na. No, ako na. Ay, sige lang, sir, okay ra. Ako rin bayad, ana. Kagamay ra, ana, oy. Tubig. Oh my God. Okay. Matod pa kay to refuse an offers an insult man. Sige. Ako na libre ni mo sunod, ha? Okay? Ako din si Cloud. Just call me Cloud. Pila may sugilano ang tao nagkauyab yun yung duha. Unya, hangtod nga, nabot bis sa lugar nga kamir yung duha. Cloud. Anong gidaman ko ni mo din sa motel? Hala, mapatyan gid ko ana sa kong mami. Abi ni mo, Mitch, ay kabalaka na. Pakaslan ka. Kung gusto ka, ipatawag na ko ang tanan ko mga pare nga suod. Pader Josué ka doon na. Pader Dundun Barok. Pader Tommy Ugpo. Ipatawag ko to. Pader Randy Migrasyon. Pader Andy Satura. Pader Kate. O si Pader June Prajang. Ato na mga suod nga pare. Si Father Lucas Inok, i-apil na. Pader Lucas Inok. Hapit ko kalimba. Pader Lucas, pero apil. pwede din nga daghan kay pare? Ay, pwede. Oy, anong dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal. To pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta. Wow, kanindot anak Clouds, uy. Amo nga, don't worry, ha? Kiss ko sa imong ilong sa... Ilong lang sa... Parat mo yung ilong, eh. Ha? Parat. Gilok ba? Ilong? Gilok man. Aris ubos, be. Gilok pa. Ayaw, anak Clouds. Ay, unsa, mga ay. Koronala ni mo. Hangad-bihangad. Bahala na mo sa itsura. Sa pagtahan. Ay, sa supo na kong liog, ha? Hinaya, kay sakit. First time rabanin ako, Clouds. Dili ni chicken ini. Ano sa dali? Buwi bawang. Ako yung siguro, makuha na ko ang pagkababae ni Mitch. Bisag dili kayong iladong itsura, bati lang daong. Pero ako yung gwanta. Unya. Mitch. Clouds, ako nagisultihan sila si mami ug daddy nga magbinyo na ta kay mapdus ko sa una natong anak. Nabdus ka? Nabdus. Ba? Pero doon lang tako isulti taon ni mo. Ang kabaturan sa akong pagkatao-taon. O mangayo ko nung pasaylo taon nga mao ni ako gibuhat. Kini ba? Ang tinuod. Tungod di sa akong ambisyon. Okay naman ko ng ambisyon ko. Ako sa gani. Naam sa gani ko'y ambisyon. Pero lahi maguli ako, dahil mates. Ang tinuod, dili ko milyonaryo. Dili ko anak ko kontraktor. Dili ko dato. Ha? Ang tinuod, Forbes ko. Forbes. Unsa? Ako ni ako ambisyon ko magkasawag dato. Dahil kada kwartahan, hinungdan nga ng paduto. Dato ko, sing-sing kwinta sa kong gisuloob nga barkadina si Ro. Pero dili, tinuod, piki na. Oh, silo ako dahi. Silo ako sa kong gibuhatan ni mo dahi, ha? Tungod mo ko di sa kong ambisyon. Silo ako dahi, mates. Nagigila, tika. Kun maoy na. Silo ay ito. Kung di na ka makadawag ka, okay lang. Pero, nabdos naman ka. Kinalan yun nga ako na to bagon. Madubagos bata nga karon nga nasibos. Nga numihilak mo mayo, inday, mates. Nga numahan, ha? Tungod kay... Parihasan ko ni mo, pobrisan ko. Ambisyon ako nga makaban akong dato, pero pobresa di ay kang inahaka ka. Porbida, murutag ekspresyon o dyan eh. Bangag sa ilo. Pakasli ko, kay mabdus na ko. Pakasli yung ko. Marisipsus. Bawa niya ako problema kay nailad pa rin ko.
ang babae nga akong gilat, labaw sa day mangingilat. O saan min ako, bam, ati pres, wala ba ko'y gusto tao ni Bayana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din way nakot. Saan min ako nga, mabdos na ba ni? Parihog tambagi ko ninyo, be? Unsa may akong buhaton? Bam, nay mabasa diha nga, nagpakairon ni Ingnon nga dato, pero way nakot, ha? Unsa man, kung kaboy pasultihon, Claudio. Sa tanan. Good morning sa lutupan. Good morning sa lutupan. Dakong good morning po sa lamban, Ate Jijen. Good morning mga mama. Shout out sa tanang mga mama nga padayong ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata unya palit sad muhasa para sa mga dagko ang Don Pepe Tablia dark chocolate unya Diamond Yema o BM Special Tasty Fish Cracker og sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lamay. Okay, good morning na to sa mga bata. Kinahanglan mo inom gyutag Paulitos, di Don Pepe Tablia mga bata. Nya ganahan mo kanang dark chocolate para sa nas mga bata og dagko. Pwede kay na unya kanang OBM special or ganahan mo mukaon Tasty Fish Cracker or di ba kanang Diamond Yema Special, pwede gina na itong ugom-ugomon o kining Paulitos Macaroni Crunch kay the best gani nato nga ugom-ugomo nato din ha. Kung maglakaw ta, bisag asa ta padong. Unya sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siya Miguel Foliar Filtracer. Good morning ni Bodiha Kap. Ay, ang atong sender de Goliath. Atong sender at Pres Dudong Claudio. Kilis Claudio at Pres kay ko ani siya taon kanang unsay pangalan ni. Way trabaho niya nang ngilad lagi taon siya ate pres karon kita siya babae nga murag lahasan sa taon ba kay siya sulusulo wala sa mga fake kato sang babae ni sulusulo wala sa mga fake iyang paguyaban naton nga nadaan niya sa lugar nga mabugnaw nahitabo sila nababdos ang babae gisultian ni Claudio nga maunay ako ang problema nga dili ko tinuod nga dato nisulti sa babae niyo sa man ni di man ko tinuod nga dato nga mabdos ba ko. Dinigo siya nga, what ba ko'y gusto ni Bayhana? Saon taon ni niya? Yung babae, pakaslig yung kabala, so what ko'y gusto ba mapakasal niya? Unsaon niya? Nangutada siya mabina nga, unsa iya buhaton, ate pres, ug di mo, unsa ko iya buhaton, kay babae mo, kasi babina na may Bible, pabasa mo, naaba ko sa Bible nga, ilad-ilad, kwarta-kwarta niya, naaba ko na, mabasa ko na sa Bible. Pahiyam na sa dohago, inilaray. Oo, inilaray lagi sila. Inilaray sa dohago, hindi pobre eh. Puros pobre. Tangkol si Ro, ang pintas mo ang singsing. Oh, grabe lagi kayo. Hindi na dahil sa tungkol pobre. Oo, hindi, grabe. Ay, magdinal yung mini. O niya, ate pres? Unya? Kung sabay atong ikatambagan nila taon nga, muro parehas man sila. O, pagdayo na lang mo, oy, saan nga ang sagin nyo, anay sa likway nyo, ang naitabo naman mo. Nahinayat na? Unsa? Okay ra, oy. O, pagdayo na lang mo, pag-asawa na Claudio, kada si Mitch, kay, cut-on rakag ko, ano, oy. Gugma? Amerikano sa nga na, Mitch. Masawa na. Masawa na? Masawa. Bab, ang sa'yo ba sa nato niya? Be. Kung ari ko ka diri sa... Biblia ay gipatungaan og 50 pesos. Kung ari ko ka panultihon Goliath, no, malahi man sa inyong pamahayag, no? Panultihon 12, versikulo 27. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Igwa kayo, no? Igwa. Iyang gitinguha, wag yung makabuot. Perting sugamat. Sugamak. Balik. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Apan, masapian ang kugihan. Pulaan, padayonon. Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon. Igo gyapon, kang iyang pangandoy namatay. Gusto ta siyang magpakabuhi, gusto siyang madato, puro mo sila nangilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy. Namatay. Katong gingon mo Goliath, pangasawaan na lang na ako dili ko mo uyon mo supak ko. Ano ba? Pangasawon mo na, parehas mo way trabaho.
Ngita sila trabaho. Ayaw pangasawa, panarbaho, apan sustinto ang bata. Kay ugi mo ng pangasawon, duha na mo dihang magkamang. Kaluoy sa... Ayaw lang babay. Atol na yung babangan sa Dili. Suportaan man ang bata. O niya, ang babae tao, di siya maluoy. Ay, ikaw rin bahala eh. Kaya ako sustinto ng bata. Ay, ni Kuan May mong mangita magkag 16, kau nung sagbat mo ka. Balik ta Goliath. Di siya lang sustinto, Dro. Niya, ikaw lang pangasawas bata, o babae. Babae. Ako yung masawa. Sa'yo na mo. Tanawas ko sa ka na. No, mamili pa yun. Ipangako naman ko. Ayun, no, pamili, Dro. Oy, Balik. O, niya, ginanig daw, Balik ta Dro. Goliath. Ang O, niya, inyong... ginanig daw, kani. Sa mga nga. Kani, tayo sa... Katong gikugos na ko sa... Okay, balik mag-ukay pa tao Wala ko itong oras. Okay. Ang kagati Priscilla o ang imong Goliath, pangasawon lang. Dahil mangitag trabaho. Manikamot silang duha. Kay, sa ilang pag-inilaray, ni Mabdos man. Mainta to, wato sila magbuhat o ka nagitawag o ka ng abnormal sex. Kay kanang iyon lang ng pakigilawa sa pang kaminyoon, dili balik sa may sakto. Karon ka ni Mabdos, pangasawon lang. Tapi uban gulat kung way trabaho no, mingon ang laki pakuha ang bata. At ang babae mo decidir ipakuha ang gisabak. Di sa maayo. Doble lang sa... Dili maayo. Karon, ingon man, Pedro, ingon man si Julia to sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyo lang sila pangasawon lang, unya manarbaho, mahitang trabaho. Wala na problema karon. Mabagulyat? Ha? Maano? Mama. May suggestion. Oy, kasi nga na itong Cinder. Si Kan. Sa'yo din, Claudio. Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ka na ako. Ituto ko na. Salamat po ka na ganito luman, no? Kunakoy, paso, tihon.